Good morning mga kabaro, no? Karon mga kabaro, na ako sa public market dire sa Toril mga kabaro, no? Kay gisugo ko sa kuang ugangan mga kabaro, no? Nga magpalit og lamas sa Aros Valenciana og magdiko pud mi mga kabaro, no? Adlaw karon Sabado nya karon mga kabaro, namo ni mga kabaro. Ano ako sulod sa public market sa Toril. Muta na mga kabaro, no? Kung asa ang tingkagod. Ya, asa ganing kagod sa lubi diri ya? Kagod sa lubi. Oh. Ya, sulod. Asa sulod? Salamat sir ha. Kaya kabaro no. Baktas ta kabaro no. Ug tama to kabaro. Sa nakita na ko kabaro no, limpyo pud gayo ang palengke diri sa Toril mga kabaro no. Uy, mga kabaro. Nay tsura ng mga public market diri sa Toril mga kabaro. Uy. Hi te, may buntag. Pilang kilo saging te? 12. Salamat te ha. Kita tayo mga kabaro, no? Asa ang lubi. Lubi. Asa bandang lubi. Uy. Hoy mga kabaro, akong isa kamot kay bago ko gibakunahan gahapon mga kabaro, no? Salamat na po. Oops. Kaya tanong. Ya, asa ang kakagod og lubi? Visit lang dia. Kanang nay trapal. Sige, salamat ha. Mo ni awaro no ituras palengke Toril mga kabaro. Awaro. Oh, may mga livestock sa manok. Og karon to aray sa tumoy mga kabaro. Uy. Ingay lang itsura mga kabaro pag Sabado mga kabaro no. Haya, mayong buntag. Uy. Pakagod taglubi mga kabaro no. Yeah. Ay kuya. Pila ang lubi? Pindi sa nakon. Pero libre na sa kupos. Nanay kini Pila ang kilo sa? kilo. Pila nakabuk lubi? Pindi sa kadakon. Ang upat ana. Kung bidula kadakon kilo. Isa kilo kapat. Ilang kilo te? Sinta. Tagay og duha na te, 2 kilo. Ha? Kinilo lang ako ate. Kinilo. Oh, gani. Oh. Ani media man eh. Amid dyan na. Ano tagiya na? Agoy! Sayang nga uy. Taga Grand Mall guys. Sige loy. Oo, 2 kilo ako ate. Ay dili guys eh. 1 kilo po nga lang guys. Oo. Awan ka ta ako ko ako. Tama na ka na diri ang kanila. Ano yung baro no? Pagbuntag sa iyo diri sa Toril. Ano yung palengke diri mga baro? Labot tayo gusto mo yung mga kabaro, mangita ka tanong. Asa ang kinugay? Namoy kinugay po diri ah. Oh. Tagpila yung kilos niyo kinugay nay. Sila ni? 40. 1 kilo ni medya. Ay 1 kilo lang. Oh. Oh. Ya, baro no. Sa karon imo ni diri te? Pilan tapok ka na? Kini diri aja. Bay tapok po ni. Balik. Te. Balikan lang ako natin. Balikan lang ako to ha. 1 kilo to nga. Iya mo. Yo mga kabaro no, mutanaw ta cellphone mga kabaro no. Ato po tanawon kung unsa pa tong pansugo so asang agyanan diri ah. May mga kabaro. Bangita. Entrance sa karnihan. Dara. Nah, kita dari Mas Waro.
Sabi ko. Ano yung mga kabaro? Oop. Solid. Nasa palengke mga kabaro, no? O, mangita taog. Pasayan, 1/4, atay sa manok. Pang sagol sa kuan mga kabaro, no? Sa Aros Valenciana. Kahit yung kato akong gipakagod mga kabaro. Kuan to? Kining kato akong gipakagod. Mao to ang ikuan sa biko mga kabaro, no? Saan mo bahagi? Oops. Tanaw na ako doon kung i-screenshot din mga kabaro, no? Ayan. Import. Kasayan. Atay sa manok. Mga kabaro. Tara. Yes, sir. Lamas gulay, sir. Ay, lamak dito, pichay. Sabi po ah. Ilang kilo niya? 300. 300. Pwede 1/4 lang. May na kayong 1 mga 5 ra ka po prito. Akala lang gagmay. Isagol ra maguna ako sa kuan. 53. Pila? 260. Sige, tagay daw ko 1/4. Isagol lang ako sa kuan. Aros Valenciana. O ay magbaro, dagko kayo. Ay. Imidya na lang langga. Kana midya na. Yo. Uy. Midya. Oh. Asa ka ni atay sa manok? Boss? Yan lang sabi. Diyan na lang. Okay. Oh. Pwede asahan natin. Yan mga kabaro, nagiuna na akong nasa lista mga kabaro. Nagiuna na ako ang nasa lista. Ayan, ganito. Ha? Ay, Salamat ha. Mina? Salamat. Asa mga manok lum? Sige, salamat. Yan mga kabaro, no? Sige. Ligawan ito lang. Sunod pa din. Oops. Chicken. Ano mga kabaro, no? Chicken, sunod, bili. How kayo mong kamot mga kabaro? Dali na ko te. Manok. Manok ribs. Og atay. Bili. Tara. Tara ito manok mga kabaro, no? Chorizo Bilbao. Unsay na doon mo? Yan na kay atay sa manok. Ay, tay na. Atay sa manok. 1/4. Pilang kilo te? 200. Tagay ko 1/4. Oh, ribs sa manok te. Unsa nang ribs sa manok? Siguro sir ngani. Ngani. Tagay po ko te 1/4. Para isago. Ata makapalit og kuan te. Bilbao. Ligayan, sir. Bilbao Chorizo? Sa gulayan ha? Sige. Mga kabaro, no? Pila? 60, sige. 110. Sige. Mga kabaro, no? Bili na lang sa baboy, mga kabaro, no? Uy! Mali ako nasugod. 110. 110. Nati oh. Nya mga kabaro, no? 10 minutos sa tahapit naglibot silang palengke, no? Oh. Asa to te? Adara. Salamat po.
Gana ang kuan. Tambok lang sa baboy mga kabaro. No? Tambok sa baboy. Te, namoy bili. Ay, hello. Namoy bili sa baboy, te? Ha? Bili sa baboy. Dito na lang tulo niya. Ang iya mga kabaro magbili. Bata, ito lang duduk-duduk. Yan, namoy bili. Namoy bili sa baboy. Magandang buhay! Hello, ma'am. Hi! Hello. Medyo kilo. Hello! Medyo kilo lang ya. Pilang kilo ya? 320. Ha? Pila? 320. 320. Hello! What's up? Welcome to Sino pa kalan Tuwing ni mo, te? Public Market. Gina Uyanggurin. Ah, Gina Uyanggurin. Yes. Ito, kira. Ha? Sobrang kilo. Medyo kilo lang ko ah. Kira lang yun. Medyo. Bidya ra? Oh. Isagol ram ko na ko sa kuan sa Aros Valenciana. Yes. Nakakaon nga ba Aros Valenciana te? Yes. Masarap. Lami. Oh, lamig. Rose Valenciana. Hilongga siguro ka. Dili, uy, nakakaon ko na sa Manila. 1.5 isa kilo? Rose Yan, Valenciana. Kilo naman ka. Ha? Bidya? Oo, medyo lang. Kira lang gamay. Medyo lang ako. Medyo lang dyan na yung budget. O medyo lang. O ka na. Yun o. Oops. Salamat ah. Ulo, iya. Sa tanang ko. Ay, naday ko. Salamat ah. Tay, salamat ya. O sige, Bye bye. bye te. Yan mga baro, no. Happy na ako na kumpleto ang ang spy kulang hello. Happy na ako na kumpleto mga kabaro, no. Tanaw na ko mga kabaro ang listahan na po mga kabaro, no. Kay basiug. Basiugin niya og. Ay. Kasi niya mga kabaro, no, kung nasayop ko sa pagpamalit, no. Og rib sa baboy, bili, suriso bilbaw. Gulayan daw, ingon si kuya. Mita tama baro, no? Mga tama baro. Suriso bilbaw. Og ay kuya. Ayo. Kita ulit eh. Nakay Suriso Bilbao? Wala. Asa ta makapit anak te? Sa karnihan. Sa karne? Sa bang. Kilid-kilid ba? Nadiha sila. Ay, sige. Salamat ya. Yung mga kabaro, no? Mangita ta og Suriso Bilbao mga kabaro, no? Suriso Bilbao. Oh, unsa pa ni? Ang isugo. Bilbao, pasas, margarine, green peas. Oh. Ay kuya. Oh, sinsa pa. Ay sabihin ko. Tiasa Suriso Bilbao dito eh. Sa may pansitan na na. Ha? Sa may pansitan. Sige, salamat ya. Yung mga kabaro, no? Libog taga may mga kabaro. Pansitan na ini. Pansitan. Suriso Bilbao. Gang, namoy Suriso Bilbao? Na, Tagpila na? 5 ang isa. Ha? 5 ang isa. Ang isa ka buhok, 25. Di pwede mahangyo na siya. Pila mo? Ito isa ang ganyan. Sige. Pila mo ng baga na? Pirang isa kayo na ni Te? 300. Pila? 300. 300. Ang isa ka, inatanong ko daw, isa ka daw? Ano eh? Oo, sige daw. Muna 300. Idakhan, hindi ano? Kon. Sige, pagkatagay daw ko ana daw. Pili pa ngayon. Na? Sige, tagay ko ani. Unsa pa gani gisugo ah. Pasas. Na may pasas? Ne. Asa man? Kani
Katong daghan, tagpila man to? Pila to, te? Tong Rams. Ha? Oh. 55. Pila? 55. 5-5? Sige, pagkatagay kog duha. Margarine. Ano? Pila? Asa pila man ang 1/4? Wala sa vlog lang din, personal vlog din. Ha? 30. O patagay ko ana. Asa pagani? Green peas. Lata. Mo ba na ang green? Asa may sa pouch mo? Tagpila na? Pinching ko. Sige, tagay kog duha. Na kumplito lagi mo din no. Patatas. Doble naman na dito. Pila man na? 80 kilo. 80 kilo, tagay kog kupat lang. Upat lang ka buo. Oh, ay tulo. Tulo. Indag ko. Oh, dagko te, pidi Tulo. Basig na short na kuno na ni. Pila na? Darache. 60. 60. Tagay po ko ani te oh. Tulo lang gyapon. Pila ning kilo ani? 80. Tinta. 4 ban. Pila? 5 lang na. 5-5. O atsal lady. Atsal. Ilang at How yan agad sa kamot. 4. Muna mga kabaro, no? Lamas sa Aros Valenciana. Kung nadungog ninyo tanan akong ipamalit mga kabaro, no? Te, kinite, pilang kilo sa atsal, te? 20 ang gramo. 20 ang gramo. 100 ang 200 ang kilo. Kaya lang magkulo. Daghan kayo og sagol mga kabaro, no? Ang ato ang Aros Valenciana. 40 na. Pila na siya tanan, Cheng? Hala, galaw go akong budget. 500 lang akong budget, ha? 300. Magandaan. Coloring. Oh, 600. Kana ka. Nakita merik dito. Pila tanan? May chingko man tanang? Hala, galaw go. 500 akong budget. 110. 50 na. Pila? 760. Ay, Diyos ko, kulbaan ako. Is 60 tanan? Sige. 300 daan ang bill pa. Galaw go. At malagyan pa. Akong budget. 20 kilo. Di na ako sa balay. Joke lang itaw lang ga. Ang Aros Valenciana ako, tigay, lamig yan na. Pero kailan din ang Aros Valenciana, tigay, lunggo ka? Lungga ka? Ha? Wala, nakakaon lang ko ana. Oh, lamig, dili. Di man ko ginahan. Bastos na, basta di ka ganahan. Depende sa pagluto. Ay, wala, te. Nakoy sinsilyo siguro doy. Nakoy ko diyan, ay dito. Ulagan niyo. Makayon Tagay, taga sa ni ko. 5. Ay, dara, tiyo. Nati, oh. Salamat. 240. Luya na ko ano eh. Say luoy. Tapada, magoy. 300, 500 di budget. Salamat, ah. Yan mga kabaro, no? Mugawas na mga kabaro, no? Kung wow na ito mga kabaro, no? Ang ako ang gipakagod nga lubi ug ang grabe solid. Solid mga kabaro, no? Ay, tama. Ayo ta diri sikwati. Kita to, no? Uy! Pagpila na siya lang ga? Pwede ka pangayo? Tag 5. Pagkatagay ko lang ga o balig. Balig 40 lang ga. 40. Yaanta mo dira. Bombay ta ko karon. Bombay Ha? Ay, sige. Salamat ay. Okay naman ka. Basa pa yan eh. Okay, sige.
Karo ko ba magkap siya? Dito pa pa. Sulutan na. Putumaya nga dili tapol. Kapinipod lang go. Ay te. Okay. Langga, iso na diri langga be. Para bayad oh. Thank you. Te agi ko te ha. Sa isa na lang. Iso dia langga diri sa ya okay na. Mayno lang isa lang. Agi ko langga. Og daghang salamat. Mayno lang isa lang. Nya makbaro no. Humana ko og humana ko kalingki makbaro no. Pagawas ta makbaro. Ahato ako ang Kita ba? Asa ra man tong mga gipag. Saruya. Asa ka tong gapagagod? Asa ra man to? Ay, masar. Ay, yala ate. Guys, Asa ko nagpagagod sa pulubi. Kita na mga baro no, asa ko nagpakagod ato. Nalipot mo. Para dito siguro mga kabaro. Muna tayo ko lang mga baro no, ang para sa Biko no. Ay! Langan nga. Asa man to ha? Banda to? Hello te! Hello! Tama day! Bulak eh, bulak. Tagpila man natin? Patay gisik. Tinakay silupin dako te be? Ako tagtingko siguro to, tapa. O sige natin. Gisik. Gisik mga kabaro no? Nya, layo-layo pa tuwang. Te, dagan salamat ya. Yung pa na tingko. Kurang mabalik-balik di ko diri ba kay Magbulak ka. Okay, sige na te. Oh, kanya na pa. Bago 100 pa. Pulo 100. Oo, ay, 1 point yung kanina bulak. Ano, 1 point. Bugay na kamatay. Oo. Hindi ka lang ako ano eh. Hindi ko ka, ano, dali sir, kami. Oh, sige, sige. Hindi ka lang ako. Hindi ka lang ako. Ano na gugulang ko anak? Nya magbaro no, mulipot ang magbaro no. Di ka po ni bani palingki magbaro no. Te, tagpilay mong Ross. 100! Mo pagugit paulat. Tinulan. Ako na. Teo. Nya magbaro no, akong tanawon to kung asa ko nagpakagod ganina magbaro. Ingani ka bibo ang turel buntag mga kwaro ko. Ikumpara mo na to bagkiruan mga kwaro. Mas busy gina bagkiruan pero bitahan na diri sulit. Oh, 400 asa 100 di mo na te. Kana tanan? Nati oh. Pili sigbinta lang anak te. Kanang gwapo nga bulak. Kini Rose. Okay, pwede. Ano? Sige kana. Kaprisko sa bulak ni auntie oy. Mas presko pa kang auntie ang bulak niya ba? Presko din ang Madarato, perfect. Yan pinakay kwa na natin. Sabi, best friend. Oh, dili oh. Taman. Dili pwede putla na. Pwede, uy. Taas mo kayo. Sab. Dali lang kaya. Oh, sige, sige. Tek, wow na lang kung ipakagod ako, te ha. Ay. Gang, pwede na kayo ibilin ni siya, gang? Pwede na kayo ibilin. Kauban naman mo dali ni ate, no? Pwede dali, ha? Ayaw, ikuan, ha? Ayaw, ibalik, ha?
Kaya mga kabaro, ano, sa karon mga kabaro, nalibo ko kung asa ko nagpakagod ganina mga kabaro, no? Kung asa ko nagpalit o pinugay o nagpakagod, asa ko ito ganina. Tara ta mga kabaro, no? Sakita song kamot mga kabaro, nabaksinan gud akong kamot mo ni nga dili kay ko kakuan mga kabaro, no? Ya, humana ako aya, ate. Hello, humana ako Oy, sige, malipay na ako magtanaw tinga mohigop kag sikwati. Pila tanan? Ito nga, 120. 70 na lang ako, 190. 190. Nati oh. Sige ko. Puro ka tulog ka pangapi. Uy, ano man? Kasi man lagi karon. Ah, sus mao lagi na lagi. Dapat unahon ang kape. Thank you. Okay te. Ready na lang. Ay, dili sa langga. Kaya mga kabaro, no? Mubalik na po ko diri mga kabaro, no? Pastilan. Nakumpleto na mga kabaro, no? Ang pangbiko ug ang pang-aros Balenciana mga kabaro, no? Sa karon mga kabaro. I-construct ang dalan diri Estoril, no? Ano mga kabaro? I-construct ang dalan Estoril. Ano na tamo? Ay dalan. Ang dalan sa palengke di ay. Ha. Oh. Te, Sara. Te, ha. Oh. Katugong kuan sa silupin. Oo. Yan mga kabaro, no, nakumpleto na mga kabaro, no, ako ang nakumpleto na mga kabaro, no, ako ang Ricardo sa Aros Balenciana. Thank you, sir. Ay, salamat. Nakumpleto na mga kabaro, no, ang Ricardo sa Aros Balenciana ug sa Biko. Yan, may bulag. Yo, okay, salamat ya. Yeah, mga kabaro, no, ako sa ibutang sa motor mga kabaro, no. Og sa karon sulit ang kalapok mga kabaro sa konti, no. Hello. Anak kalami ang gudanin turil food mga kabaro, kay dili kay siya mahal. Dili kay siya mahal ang tanan nga palitonon diri mga kabaro, no, kundi makumpara po din mo sa bangkirwan mga kabaro, no? Dili kay mahal. Barato. Ug na friendly po ng mga tindira o tindiro mga kabaro, no? Sa ako nakita mga kabaro, no? Grabe. Di, hugaw kay kong tiil kay mga tata mga kabaro. Ilang kilo sa yung manok Bisaya ya? 270 sir. 270 na? Libre ihaw? Sige, sige. Sige. Paihaw ka ta mga kabaro, no? Asa? Kanya lang siguro. Grabe. Sa ug nabot ka din nga vlog mga kabaro. Ug nabot ka din nga oras nga vlog. Mga kabaro, mas palihog mga kabaro, no. Pwede ko mohangyo mga kabaro, no, pa-subscribe ko sa kuang channel. Kung nabot kung taga-Turil ka mga kabaro, no, kung proud ka nga taga-Turil. Grabe kabuutan sa mga tindera mga kabaro, no. Og okay kayo. Sarge. Ayun na Sarge. Paano yung mga kabaro, no? Murag haway na akong kamot mga kabaro kay gahapon man good. Nagvaksin ko, nagpabaksin ko gahapon mga kabaro, no? Kini ato ang programa sa tuwang programa sa tuwang ko mga kabaro, no? Hawyaw. Na Kumuna juga mga kabaro, no? Ang lama sa Aros Balenciana og sa Biko. Grabe. Solid. Solid kay mga kabaro, no? Og dagan sa lumay. Dagan sa mas pagkuyog mga kabaro, no? Diri sa palengke sa Turil. Og see you next vlog mga kabaro.